kina. Gigi ka na. Bisa ko. Hinay mo na kayo, mga Lydia sudah. Gigi ka na. Bisan naik sa Ginoo. Bisan naik sa Ginoo. Gigi ka na. Gigi. Oh. Iyan. Naik sa Ginoo. Bisan Sakit ng hawak. Sakit ng hawak sa tiguang. Surrender ang isa. Pak daw. Okay, balik dapat itu ya. Mana nak ke lingkod? Baliw kog share ani nga sayaw nila mga katil para daghan pa makakita nga master kay sila manayaw. Oh. Kung ayaan po nga gwapa kayo. Oh. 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 Sinsya ra mo nagkalat arang lamisa. Laro nagpakita mo na nga unya kamu di ay.